Peace Covenant signing sa mga kandidato sa Dakbayan Sugbo gipahigayon human sa flag raising ceremony sa Cebu City Police Office. Apan sobra lang sa katunga ang mitambong sa maong covenant signing. Si Chelo Valiana sa report. Gibuksan ang Peace Covenant signing sa mga pag-ampo nga gihad sa nagkalain-laing kahugpungan sa mga tinuhuan. Nang hinaot ang Commission on Elections ug ang kapulisan nga ang mga kandidato mutuman sa unsa may gipirmahan nila. Our agreement will not just be written there on the wall, but we will put into action. That we should not employ any forms of violence, force, threat, or intimidation which may disrupt, impede, or unduly influence the right of suffrage of the voting populace. Samtang si Auxiliary Bishop Dennis Villarojo nang hinaot nga ipatigbabaw sa mga kandidato ang pagtahod sa tawhanong katungod bisan pa sa nagkalain-laing pagtuo o gilabanan nga politiko. Once we let go of those basic values, upholding and respecting the dignity of each and every person, the whole thing unravels. Mga bungkag yutang tanan. Bana-bana ni Mamalinta nga mga 30 lang sa 51 ka mga kandidato ang nakatambong sa covenant signing. Gipasabot ni Konsehal Mary Ann de los Santos nga nung wa si Mayor Tomas Osmeña. Apan iyang gipasalig nga tumanon sa ilang pundok ang unsa may anaa sa Peace Covenant. Mausab kini ang gipasalig ni Vice Mayor Edgardo Labella. We are committed to support a clean, peaceful, orderly, and honest elections. And that's the very reason why we are here, because we are supporting the covenant signing. This is a very important activity, significant in the sense nga nag-auhag ta sa atong katawhan sa atong mga pilionon sa usa ka malinawon peaceful nga eleksyon. Pipila ka minutos human sa covenant signing, miabot si kanhi Mayor Mike Rama. Samtang namahayag si Osmeña nga mobisita ra siya sa Cebu City Police Office aron mo pirma sa Peace Covenant. I will pass by there, I'll sign it, no problem. Wa ra hinuon masagmuyo sila si Garma ug Mamalinta nga wa ang tanang mga kandidato sa Peace Covenant signing. Expected ko man na di-complete. Ang hirap talagang, I think there are around 50 ito na in-invite namin. Yeah. So maybe they have reasons. They can just come here in the CCPO and then sign sa atong Memorandum of Agreement. Anyway, nahatagan naman gid sila og letter. Uban ni June Solon, Chelo Valiana, Balitang Bisdak.